Abi ninyo mga kabisdak, nga ang KTM nga atong nailhan karon isip usa sa pinakapaspas o pinakakusgan nga motorcycle brands sa kalibutan, halos nawad-an og paglaom og hapit mabangkarota. Og mas makapakurat, wala kini nagsugod isip motorcycle company. Nagsugod lang kini sila kaniadto, isip usa ka gamay nga repair shop sa nasud sa Austria. Kumusta mga kabisdak, bagong video na usab na ato ang paggalantawon karon. Mao kini ang kasaysayan sa KTM. Pero una ta magsugod mo hangyo usa ko ninyo sa pag-like ug pag-share ni ining video nato karon, isip suporta, ug ayaw usab kalimot sa pag-subscribe ug pagpindot sa bell icon aron ma-update tika kung naa ako'y video nga bag-ong i-upload. So let's go, sit back and relax. Niadtong tuig 1934, usa ka Austrian mechanic nga si Hans Trunkenpolz, nagtukod og gamay nga repair shop sa ilang lungsod sa Matayhofen. Sa sinugdan, ang iyang trabaho mao ang pag-ayo pa sa mga sakyanan ug motorsiklo. Apan human sa ikaduhang gubat sa kalibutan, nakita niya nga daghan ang nanginahanglan ug barato ug kasaligan nga motorsiklo. Busa niadtong tuig 1953, kauban ang negosyanteng si Ernst Kronraif, ilang gitukod ang kumpanyang Kronraif and Trunkenpolz Matayhofen, nga mas nailhan nato hangtod karon nga KTM. Wala nagdugay, misulod dayon ang KTM sa motorcycle racing. Ug sa ilang unang mga tuig, nakadaog dayon sila sa mga lumba sa Austria. Ug dinhi nagsugod ang ilang reputasyon isip kumpanya nga naghimo og lig-on og kusgan nga motorsiklo. Sa paglabay sa panahon, nag-focus sila sa off-road motorcycles, sama sa motocross ag enduro. Kini ang nakapalahi sa KTM kumpara sa daghang ubang manufacturers. Apan bisan pa sa ilang kalampusan, miabot ang pinakadakong pagsulay. Niadtong tuig 1991, ang KTM nakasinati og seryosong krisis sa panalapi, na halos mabungkag na unta ang maong kumpanya. Ug gani daghan pud ang nagtuo, labi na sa ilang mga kaatbang pud nga mga kumpanya, na dili na sila makabangon. Apan adunay usa ka tawo nga mituo nga adunay kaugmaon ang KTM, nga mao si Stefan Pierer, ug ubos sa iyang pagpangulo, iyang giorganisa pag-usab ang motorcycle business ug gibalik ang focus sa performance, labi na sa racing. Sa pagkakaron, nakigtambayayong ang KTM sa Bajaj Auto, sa nasud sa India. Kini nga partnership nakatabang aron mapalapad pa ang ilang distribution sa merkado. Ug makagama pa og mas daghang motorsiklo. Dinhi ni gawas ang ilang mga modelo sa masa, KTM Juke ug KTM RC, nga maoy nahimong paborito sa daghang riders sa tibuok kalibutan, apil na ang Pilipinas. Samtang sa racing, nagpadayon ang KTM sa pagdominar sa Dakar Rally, ug misulod usab sila sa MotoGP, nga nagpamatuod nga seryoso jud sila sa performance. Sa laktod nga pagkastorya, ang mga KTM product day karon nga naa sa atong nasud, made in India na day kini, ug gikan sa kumpanyang Bajaj. Gikan sa usa ka gamay nga repair shop, nahimong usa sa labing respetadong motorcycle brand sa kalibutan. Ang kasaysayan sa KTM nagpakita nga bisan ang usa ka kumpanya nga nakaagi og dakong kapakyasan. Mahimong makabangon pag-usab kung adunay klarong pananaw, determinasyon, ug walay pag-undang, ug mao kana ang istorya sa KTM. Unya mga kabisdak, unsa may imong ikasulti sa kasaysayan sa KTM, palihog na lang ko sa pag-comment. Ari na lang ko kutob mga kabisdak, ug salamat sa pagtanaw, ug kita-kits sa sunod nga video.